Subsob nga relief operations gipahigayon sa provincial government sa Northern Samar sa mga naapektuhan sa kalamidad. Mga family packs, hygiene kits ug uban pa giapod-apod sa mga apektadong residente sa pagbaha. Ani ang unang balita ni Femari Dumabok live sa Barangay Ipil-Ipil, Catarman, Northern Samar. Fem? Mayugnik maupay na aga, mabisan pa man tuod og gikan kining gibahaan dinhi sa Barangay Ipil-Ipil niya karon sa Barangay Ipil-Ipil sa lungsod sa Catarman. Kinsa moy usa sa grabing naapektuhan sa grabing baha niadtong Martes dinhi sa lungsod sa Catarman. Gani gawa sa relief operations dinhing dapita mooy daghang mga panimay ang naguba tungod sa grabing baha. Gani dinhi sa tong likod wala na gini atop, ongoing karon diha ang ilahang pagpanglimpyo dayon ang ilaha pong pag-repair mo na ila sa sagihangyo pod gawa sa mga relief operations ang kining pag-repair usab ug ang pagpanglimpyo dagano sa sa to nagian nga ang pagpanglaba og padung na kini karon usab ang ilang gipangayo ang kalabot na usab sa mga relief operations nga mo kini ang ato ang balita. Sa lungsod sa Catarman, gaanda mga lalawigan og 10,000 food packs gikan sa DSWD8. Gyapod-apod ang 355 ka mga family packs nga naa sa provincial capital gym nga nagsilbing evacuation center. Ang family packs nga adunay bugas, canned meat, sardinas, kape, gatas ug cereals alang sa 5 ka tawo ug magamit hangtod sa 3 ka adlaw. Gawa sa food supplies, nausab ang mga non-food items, lakip na ang hygiene kits. Gianunsyo ni Governor Edwin Ongchuan nga mobalik na ang trabaho sa tanang public offices ug private establishments apan ang klase sa tanang level ang padayong kanselado sa public ug private school. Adunay mga tinun-an sa usa ka universidad sa Catarman ang natanggong tungod kay wala makauli sa ilang dapit sukad sa miaging weekend tungod sa pagsugod na sa uwan ug baha. Bitanyag na og kasakyan ang provincial government aron makauli na ang mga tinun-an sa ilang mga dapit. Ang mga tinun-an ang nagproblema og pagkaon ug tubig. Mga magtutudlo sa universidad ug LGU ang nitudol og relief goods sa mga tinun-an. Samtang gawa sa lungsod sa Catarman na nawagan ng provincial government sa Samar og mga donasyon, cash man o in-kind. Mamahimong matawagan sila o matext sa ilang mga contact numbers. Ang OCD8 ang nanawagan usab og hinabang alang sa pamilya sa mga responders nga ilang nabiyaan aron lang makapahigayon og rescue operations. Matod sa OCD8, lakip sa apektado sa kalamidad ang pamilya sa mga responders. Mahimong mopadangat sa tabang ngadto sa ilang buhatan ug sa tagsa-tagsa ka MDRRM office. May ugnig ning mga panahon na kauban nato karon ang kapitan dinhi sa Barangay Ipil-Ipil nga maoy usa sa grabing naapektuhan sa baha dinhi sa lungsod sa Catarman din adunay daghang mga panimay ang naguba atong inabiun karon si Kapitan Eva Arilio. Kapitan Kap, magandang umaga po Kap. Good morning po ma'am. Kap, mga ilang bahay po talaga yung nasira dito sa Barangay Ipil-Ipil Kap? Tagalog nilang po. Yung nasira po sa Barangay Ipil-Ipil, siguro ko yung estimated ko is sobra 400. Tapos yung affected, lahat po ma'am. Lahat. From Purok 1 to Purok 7. Lahat po ng lahat mga po ma'am, residente lahat. So ano po yun, maliban po sa mga relief operations, sa mga relief goods po na hinihingi po natin kasi ang alam ko kanina, kulang pa po talaga. Yes ma'am, talaga po kulang po sa pagkain, tubig, lahat po, pati mga damit. Mga basa, wala po silang masuot na mga damit. So Kap, pati na rin sa repair po Kap, may plano po sana po matulungan kami dito sa aming flood control kasi yung sira na talaga lahat po diyan. Pati dito po mga nabitak. Itong sa tinatayuan natin, yes, bitak na po ito. Bitak na po ma'am. Mas delikado po pag na wash out lahat. Mawawala yung barangay Ipil-Ipil. Yung pagkasira po ng flood control, yun ang dahilan po na maraming bahay po yung nasira during nung flash flood po. Siguro po ma'am kasi malakas yung agos kaya yung sa baha nasira yung mga bahay. Doon sa bandang doon sa may boulevard, may na po, may butas na po Kap. Doon daw po dumaan yung mga inanod. Yung kalsada dyan, yung nabutas, doon lumabas yung mga nagpaka-park na mga motor. At saka may chariot pa. Yes, ma'am. Oo. Kap, siguro Kap sa natin, panawagan na lang natin for mga additional assistance po sa iba't ibang LGU, sa iba't iba pong individual sa buong Pilipinas po. Nanawagan po kami dito sa Barangay Ipil-Ipil na sana po tulungan ang Barangay Ipil-Ipil
Lahat po ng mga residente dito ay nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa pagkain, mga damit, at ang priority rin po namin yung nasirang kalsada at saka flood control. Kasi pag hindi yan nakumpuni ang flood control, mawawala talaga ang barangay Ipil-Ipil. Nick and Mayno, kay kini ato na matangan karon muni siyang flood control sa Katarman River. Boy, usa sa pinakamalaki na river dinhi sa lungsod sa Katarman. May og Nick, ado na kami mga additional nga mga pangutana. Fem, gamay lang nga pangutana. Fem, kumusta ng panahon diha kay murag nabantayan mo madag-umon man sa imong likod ug unsa i-feedback na dawat ninyo gikan sa provincial government ug sa OCD nihubas na gyud ba hingpit ang baha sa lain-laing mga lugar diha sa Eastern Visayas? So far ganihan Nick no, aduna tay na sinati nga pagtataligsik ganihang kadlawon, ganiha pagawas gani nato dinhi mga pasado alas 5 nisugod na ta og kaning roving dinhi sa area aduna naging mga pag-ulan-ulan ta na sinati. Gani pag ato na sa balay kanina ni Kap, grabe gito ni kusog-kusog sa tong ulan Kap no ni lumalakas yung ulan. Tapos sabi naman matud naman po sa tuang provincial government sa Northern Samar, halos tanan na pong area ni subside na gani kining ipil-ipil nga usa sa grabe na bahaan sa pagkakaron subside na gyud ni hupa na gyud ang baha dinhing dapita. Ang ilahan na lang gyud karon mao ang pagpanglimpyo, ang pagpanglaba kay aduna pa man sila mga na-save nga ilahang mga sinap pero na-save lagi tinuod pero perting basaa o napi yung nagkalapok pang uban sinundan mo ng grabe ilahang pagpanglabad labada karon may kayong labadami sila wag ang kinilaging repair. So far subsided na ang pipila pero matud pa man adunay mga ubang portion sad ato tong duawon pa ang sa Yakal Street daw yun may ano daw Barangay Yakal. sa Barangay Yakal, Barangay Yakal. may konting pagbaha pa po doon. Yes ma'am, malalim din po doon sa Barangay Yakal, Molabi, sa Kanara, Barangay Nara. Muto ang tulo ka mga barangay nga doon na pay mga doon na pay mga pagbahang ginagmay na lang noon Nick ug May. Okay. In line with that, Fem, kumusta man naapabagyo ubang areas nga lisod pagyud sudlon ning mga panahon na ang paghatod sa ilaha mga relief goods? So far noon, May, no, especially dito sa Lope de Vega nga moyo sa National Highway going to diri din sa Katarman. Gabi nakita gyud nato nga doon naging mga landslide na agi daghang mga mud pagani sa Sikadaplin pero maagian na. So bisan kinsa pa nga gustong mo padangat mo hatod dinhi og tabang mamahimo na gyud kay gahapon sa gipahibaw sa DPWH Eastern Visayas ang katong mga apektadong mga dam especially sa baha og sa landslide. Maagian na kay mo ilahag yung giuna sa pag-clear ang katong mga done kaya tungod lagi aning alang sa mga relief operations pagpada. So far ang mga agianan noon may maagianan noon may especially kading mga national highway. May Okay, Fem, amping mo diha og nikap og daghang salamat, Femari Dumabo.